Pag-ampo sa katilingban, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nun, ug mahigugmaon namong Amahan, nagpasalamat kami kanimo sa grasya sa kinabuhi ug sa tanan mong panalangin nga among nadawat matag adlaw. Salamat sa kahigayunan nga kami makatigom isip usa ka komunidad aron magtinabangay ug maghinigugmaay isip mga igsuon diha kanimo. Lord, among giampo ang among katilingban, hinaot nga magpabilin ang panaghiusa, kalinaw ug panag-uyon tali sa matag pamilya. Tabangi kami nga mahimong matinabangon, matinahuron ug mahigugmaon sa usag-usa bisan pa sa kalisdanan nga among maagian ug sa umaabot nga panahon nga among masinati. Among gihangyo nga na kanimo ang imong panalipod alang sa among mga leader ug mga nag-alagad sa komunidad. Hatagan mo unta sila og kaalam, kaisog ug mataro nga kasing-kasing aron magiya sa katawhan ngadto sa kaayuhan ug kalambuan sa tanan. Ginoo, hinumdumi usab ang mga kabos, mga masakiton, mga tigulang ug ang tanan nga nag-antos sa lain-lain nga matang sa mga sakit ug sa mga pagsulay. Ihatag kanila ang kusog, paglaom ug ang tabang nga ilang gikinahanglan pinaagi sa mga tawo nga anda mo tabang kanila nga gihimo nimong instrumento nga maoy makatabang kanila. Sa katapusan, Amahan, himua kaming mga instrumento sa imong gugma ug kalinaw. Tudloi kami sa pagbuhat sa maayo, paglikay sa dautan ug pagbarog alang sa kamatuoran ug hustisya. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Berhen Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.